sa masipang pakpak atong labing batanon maabtikon o gabungan nga atong barangay captain o barangay Bugho. Ladies and gentlemen, why don't we give a big round of applause to Honorable Carl Angelo Cabasag. Thank you so much to our our handsome MCs, Sir Vince and Lorraine. Thank you so much. Una sa tanan, maayong gabi kaninyong tanan. Maayong gabi kaninyong tanan. And happy fiesta! Dako kay dakong pasalamat. Sa di pa ko muhatag sa kong mensahe, tuguti usa ko mangayo o pasalamat sa tanang mga nihatag, ni contribute something nga para mabulukon o mabunggahon kining atong kapistahan. Unahon ako ang ato ang pinalanggang mayor o ang ato ang kanunay nga nagpangga kanato. Honorable Mayor Inocentes Cabaron. Daghan kayong salamat, Mayor. I invited Mayor, but ningon siya nga he cannot attend kay murag something na ginaglain ihang tiyan. So, I also understand. And of course, usab nasad dinhi kuyog nato karong gabi una ang nagpangga usab sa Barangay Bugho. Ang atuang Vice Mayor Honorable Lingling Pastors Goni. Thank you so much, Vice Mayor. And of course, sa tanang-tanang mga SB members who are here, Honorable Alfonso Dudong Sabak Jr., musunod usab si Honorable Jinky Hanika, Honorable Susan Billones Gargar, Honorable Serge Tabaniag, Honorable Virgilio Bilio Dumugho, Honorable Marcelino Lino Diniega, Honorable Cirilo Seri Tapales, ug atong umaabot nga konsihal, Mr. John Edwil Jit Tabacon, and of course, umaabot po din nga konsihal, Engineer Noel Greenhia. Sa ako ang mga kaubanan sa buhat usab, mga kapitanes nga naakaron, you know what, nalipay kaayo ko og dako. Ngano, nisanong mo sa akong hangyo to witness the Saulog sa Sinulog 2025. Every year, mas gipabungga pa, mas gipangandaman pa ang atuang Saulog sa Sinulog 2025. Tungod kay sa giingon pa ni Sir Vince ganiha nga ang Sinulog ni una pa ni sa unang mga katuigan. I was 7 years old at that time. Dancer pa ko dinhi, and my ate Joanne was the choreographer. Sunod-sunod intawon ko sayaw-sayaw. The same thing sa mga kabatanunan karon nga ni participate, daghan kayong salamat. Ngano ako dyan gibalik, ako dyan gipangusgan nga mas mabulukon pa tungod kay ang kwarta kini sa katawhan. Kwarta kini sa katawhan nga angay ibalik usab kaninyo. Ngano? Inyo baha ning mga buhis. Maobitaw ning wala ko nag-open category sa Sinulog. Usa ni ana nga prinsipyo nako. Mas maayo pa nga ang Barangay Bugho maoy maka-benefits sa tanang awards nga giandam nako karong gabi una. Dili maadto sa lain nga mga katawhan kung di ang akong pinalanggang bughoanon. Kaninyong tanan sa tanang mga nihatag ni duno sa ilang hinabang, daghan kayong salamat from the bottom of my heart. Thank you so much. Kaninyong tanan nga naakaron ni witness sa ato ang Saulog sa Sinulog 2025. Viva Pit Senior! Viva Señor Santo Niño!
Viva Barangay Bugho! Daghang salamat. Thank you so much, Barangay Captain Honorable Carl Angelo Cabasa.